guys, may buntag sa inyong tananda guys. Progress ako guys, kilala guys. Okay. Nagpaayo ko sa akong motor guys. Pinadaot ang kuhan guys, susianan guys. Tuyok naman ang susianan guys. Para guys, bilisan guys. Tuyok na. Gano'n na guys, tigtuyok na guys ang siyanan guys, isang bago guys. Isang galon, isang galon. Datang na mo. Ko sa dali guys, ko sa dali sa bangko guys. Sige pang gitaod guys, ibigay pang gitaod guys, kan pa guys, ang galunon pa guys. Okay guys, thank you for watching guys.